kalibutan na, daghan na mga butang nga dili matugkad, mga panghitabo nga dili masabot. May mga kamingaw nga wa ka mahibaw kung kinsa ang imong gikamingawan o gugma sa nangaging panahon. Mga higala, aniya kining laing matang sa sugilanon sa kinabuhi sa usa ka batan-on. Siya si Tinay, dinhi sa atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot? Wow! Ala, Chacha! Ginampay! Bay, Tinay. Ay, Undang na tabay eh. Kutas na kayo. Ay, sunoon sa mga ka, oy! Last na lang di, oy! Ikaw ba akses mga kadambak? Bataw na mo tapok ka na kalaki mo, ay! Woo! Salin mo na daot, teka. Parang ka lang di ako gikapoy ka. Ay, naku biya, ay dirigkot! Ganaan pa ko mo, Chacha! Woo! Shoot, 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 shoot! Ay, mapagbuot! Sayo mo ginyo diha, oy! Huwag mo hilabot ninyo, ha? Tinay, undang na taon, day. Day, Tinay. Ay, kapuyan din mo ding, oy! Lami ko kay undak ding! Oh, Chacha, oh! Ay, na taon. Patay kong mamay ni Gisuguro may gugasa. Yan na natin bailihan. Tas, kung bitaw, gusto ko bukas. Pero, sayo ulit na kayo! May kasi ugma! Yes! Nana, gakus-gakus na naman, Tinay. Saan, gakus-gakus na duha? Ay, di ko kabot. Oo, na diha. Ay, ha? Pahili ka. Di ko, ay, pauli na mi. Atihan ng Tinay. Ay, Noy! ang tiyon ka eh. Yung arti ko, angal ka? Di ko maging bailig hubog, oy. Muli na mityo. Sunod disco na lang. Basig magkasayaw mo ni Tinay, ha? Bitaw, dali na ding. Ali na ding. Atihan eh. Alay, oy! Ang mata, oy! Mugos man ka! Uy, ko, oy! Ding, di ko dito, di ko dito! Tiyok. Ayaw na ba mo gos, Tiyok? Muli na ming Tinay, Tiyok. Usa mo ka, di ka nas, Tinay. Dapat dahil! Kaligo una! Ding, nagat! Tinay! Hoy! Akong gas na nila, akong nalimtan! Ikay, panuway! Dagat, ding, dali! Akong gas, oy! Ay, bahala to gas, oy! Bugas to ako, ha! Ibugas! Dali! Ay, agay, mamatay na ko, ding. Ding, huloy ka. Ding, buhay pa ka. Murag kang kanding, ding. Ding! Ginawa niya, oy! Ay, Siyo pa akong ilong. Tama, ay, Nakutang si Puto. dako ka ng imong ilong, ay! Ay, iyan dyan, di ba absent tag butchok, hinihinay ka nilihok! Ang kawa naman, Tinay. Hindi mo magipatira ng ugakang ni Butchok. Mamiglahay niya ito. Unya, hindi ba mariglahay? Mamariglahay misag ko. Ay, Oo, di, man. patas. Patay, lagi kong mamay ni. Ay, ikaw na bitang batay. Patay na yung kanin. Hala! Wanan, nampit nagbanuway, mama. Naku na, oy! Uli na sa inyo! Ang... Na ikaw, ha? Ha? Dilaga palaw sa inyo. Dilaga patod, ha? Wakisali ka ng buwan diha, oh, hayag kayo! Eh, Patay ba yung kunin mo? Ito. Ay, ibaan na! Ay, saba! Patay na pili. Munog kong samput ini ron. Bangililaan ang imuhang sampot ng dahon saging! Oy, at pinako! Pagilidaan, pagilidaan. Dali! Baby! Tuwad! Naanak mo, ma! Ay, ang nga tao eh. Napianan noon ako kung bugas sa yabag nis butyok. Mugos man, baho ba kayo? May tag na tuog nas lola. Hala, ni anong day ko tungod sa bahay tisa. Paway sa gamay, Tinay. Kapoy. Kuyawa sa mignaong baya, oy. Nagisbungtod. Yate ra. Yate ko mo iruka ka. Uwang-uwang sa kada. Bebe, damong ko rin bronze na ako hunting. Tadong, tadi ba kabukagay ng iro? Up. Mga hadlok ng iro, ay! Ay! Isa pa ka? Panungkap ka? Na, di ba ako mahadlok kong gabat? Kauro ba kong gabat? Easy! Das magkipatay nyo ka!
Dugi. Binuan na, dugi ha. Ay. Di naman na. Masutan ni naman nalapa. Dagat, tinay! Mayo kay ni Akela. Lala. Ikaw ay pagkapagkasugoon. Kaya naman bugas. La, sorry la. Nabiyaan ako. Kay doon ay hubog dito sa bailihan. Midagan ni sinanding eh. Nagwala man dito. Usa. Ayan nung may hapit pa man dugmas-deskohan. Ay, la. Ay, nalambog ka sa kulagod. Huwag pa may alauna oh. Yang ano gidasmagan man sa kayo mapautahan. Kuyawan ako lula. Uy, pati ha, may istorya man ginato ba? Kuan ba, nang laktod kong daan? Ay, babaw ba? Nya dito sa agyanan. Ubo sa bahay nga tisa ba? Sus la! Kalit ito ng iwang ang iro. Unya, ha? Nya la! Nay nabihog sa sagbutan. Merese. Muna resultan mo kay laagan ka. Lainas ni mula, uy. Pero la, di sa kumahadlo kong kabat. Mas mahadlo ko itong hubog sa bailihan. Ito sa butchok. Mas mahadlo ko ito kaysa abat. Ugma ha sa'yo hatong ba o sa'yo hatong bugas. Diyan man na magabelan. Kuha dito silang ng Gina. Mo. Ay, manindab ito kong budbud ug mala. Ako itong hapiton. Kaunto na ako. Katawag na. Ano sa'yo kang magkasarayaw ba? Budbud! Budbud mo diha, bingka! Budbud! Budbud mo diha, bingka! Saan mo tinda, tinay, ha? Ay, Budbudubing ka na sana. budbud o bingka ding. Budbud mo diha, bingka! Ano to? Budbudug Bingka! O ganding? Bingka, oy! Oh, bingka. Ikaw ba ding ba? Ikaw binuangin ding. Ikaw ganding. Tama pa ka singgit diha. Budbud mo diha, bingka! Si. Budbud mo! Hala, ding. Oh, Ano na agtang ni mo? puntahan na pa man siya. Gidukul kong nanay luwag. Ha? Hala, hingit na na eh. Lainda bitaw ding. Ay, Nanay ko. huwag ko kalik kayo eh. Awa ba? Mao na na. Kung magpadaot pa ka, makahupo ta din ka. Mag-basketball player ba? Maday lang, iniiniti akong katambok. Imo ano yung kadagwapo na ko. Lo, bitaw no. Gwapong siupaw. Ano ko gusto ko agad? Kibaw ka ding no. Ding, Ah. cute biya ka. Cute. Cute ka ba? Maday, cute. Oh, mura kang si Tabatsoy. Asa mo ka ana. Pero, oy, basta yung mo kang lakaw. Kung ako sa ito na limta na ito gabi ay. Yung mo gibiyaan, kusuki kang dagdagan. Ang. Flying object ko. Dali. Ang rong papel. Maon na nagkasaligan mo. Kaya perti dautan mo. Karang. Ay, okay. Okay. Bigat tadi. Migo. Lagi. Migo. Iglaho sa. Kuya ganda na. Kaya magkuha man sa kusbugas nga. Gipapalit lula. Pero ako na isuroy niya akong budbud bingka. Dali na. Ang gigi. Bad mo diha! Bingka! Bod mo diha. Init pa. Dili na init, oy! Ay, sapa di na init. Sum ni siya eh. Ikaw ba makakansag ka? Sa tana? Natural pa na kagi mamalit mo bingka. Ang bingka imong budbud. Kung ang yung kung init pa. Sige, Sabay. ako'y singgit og bingka kay budbud ha. Age. Bingka mo diha! Bingkang tinay init pa. Bad mo diha! Pabastong slawas ka na luya! Day bila, papalit ako gatas, day. Duha lang sad ka, kanang karton og asukar sad. Usa kilo lang asukar. Uy, di ako din tomboy skolo. Ayay, day bila. Sayo pa taong ka iron day, uy. Ayaw na pangitag burukan niya. Amin na mo lista, be. Pero, kalma lang, day bila. Ano na man ni mas? Buti ka, akong lista. Day, birthday man ako hapit. Imbitado ka ha, para pisat ta. Di ba mag-init yung mga uba? Lo, Nanong init man imong bilya. Bilya. Magin man agad eh. da, Anong init to, bilya? abutan na niyo, uy. Makita na ako, murag kitag abat. Nay, tinay. Kaya daw liha. Ay, puro naman na yung budbud ha. Kung ikaw liha. Sige ha, wata ko ha. Ang gas mo kuha na. Ano na? Kung saan yung laway mong birthday, day? Oh, ugma na. Huy, ato tam ni hapon sa bahay ha. Ding, mag-ihaw ko 5 kabok manok. Ang bisag di ba kunin mo ang dahon at tugig mo dahon. Gaag na ay. Ay, Yan ang imong order, oh. Ayan na, kay napakay customer stickers. no. Sika ha. Kalma lang gud bilya. Biga na lang gud taday. Pakupyahon na lagi tika sa ko assignment ay. Hello? Nasuko di siya, tinay. Kaya wadi naman pakupya. Yan lang kita tinayoy. No. Day, ako sukli oy. Cute. Ako sukli ba? Limta ganyan ni mo na. Hoy.
Tito Mina. Madungog-dungog ba, ha? Kung sabi gusto ni mo ako irigalo na mo da. Ha? Ay, sure ka, ngutana ka. Ako magbut? Oh, yeah, magbut. Ha, ay, pangutana kay pangayuan ka dito kag-auto, natagamyok ka. Agrabiya sa ni mo makita cellphone. Auto na no. Ako na no, auto tagaan ti ka. Pero ka auto gyud tiron eh. Ikaw na. Auto no, kira ka? Okay na ko, ay. Basta ka na ang naisakay. Lading, ding. Asa, ding. Tanawal ko na ang bahay nga tisa sa babaw. Hala, ding! Oh. Ding, naitawas bintana. Hala. Multo. Libdi, oy. Multo, hinay na tingog mo, oy. Di na multo, oy. Tao na nga nagbalog sa bintana. Sila matang multo na awa. Ang ginamulihok. Buto ko malibog. Budi, ay. Kubulkan mo ko diha. Dali, oy. Dugtan, dadawin mo, ay. Oh, tinay! Ayaw pagduli ang karang bayoy! Ay, naroon ko na ungo di ang nagpuyo! Hoy, tinay! Lo. Huwag naman ang tao sa bintana. Mayo. May nga daw. Lo. Tao mong dito ako nakita. Abli pa mga yung bintana, oh. Ay. Ala, niabli ang dakuputan. Saya ato. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Inyong mabati diri lang sa RMN sa panulat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Atangi! Mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Lo, huwag naman ang tao sa bintana. Mayo. May nga daw. Pero, tao mong dito ako nakita. Abri pa mga yung bintana, oh. Ay. Ala, may api ang dakupuntan. Saya ato. Lahat na ako, inay. Ay, so sorry, Lo. Ay, una ko tuyo, alo. Kalit man ko kagtungad diyan sa kong pilid, oy. Puti magkikagbuha ko niya. Imong usa ka mata kay... Ay, nadisgrasya ko. Mao nga na ikaw rin ang usa na kong kamata. Ilong kayo. Oo, nahakbong ko sa lubi. Mao nga bako kayo ko. Aw. Mao din ni nahitabo ni mo, no? Kulo isa taon ni mo, no? May toyo ka. Ay, wa, Juan. Ay, karon pa magkukumakakita og tao ining baya. Sukat mong pagpuyo din sa akong lula. Wa mo gid tao din, Karon na sab ko may bao. Nga may bahay dahil nining dapita. Mao nga may anhi ko. Mao ba? Inday. At Tinay. Tinay is my name. Mo nalo. Magdulo lang ko nimo ha kay Gors naman ka. Okay ra? Tawagan ko og Lolo Elmo. O magpatabang unta ko nimo, Inday. Ha? Tabang? Oh, wala problema. Unsa man nalo? Tod, silingan naman ta. Kakita ka ng atop sa at mga bungtod. Muna mo bahay diha. Sige nga, nagudaya ta. Magpatabang unta ko nimo. Magpangita og masuhulan nga mutabang og limpyo nining bay. Uy, wala blima, Lo. Ako na lang. Pila may solbe? Sigurado kang ikaw lang. Uy. Ako may mong limpyo sa amo gani. Ako na lang. Makatabang ko nimo kay malimpyo imo ang bahay. Makatabang sa kanako para na ako para palit project. Nag-eskwela ka di ay. Oo, Lo.
Ay, kini kong pubrita. Maningkamot, mangyud ta nga, makaeskwela. Sige. Balik ako niyang hapon din eh. Sige, lo ha? Basa, ba nagpuyo na sa bahay nga tisa? Oo la. Ang ata, Lola. But-but og pamid, nga wa man ang ngid mo. Ang ata ay. La. Kuan manggut ko yung... Ay, si Sabat niya, uy. Daghan na kay kubayaran ng eskwelahan, la. Nga, may nalang ba makatabang na ko na magpawid ko dito. Limpyo naman sad. Pamid. Med, Pero med. wala ka bahadlaw ka ng bahay nga tisa. Ano mahadlokon ko nga, bayra man na. Unya, tiguang na sa kayo nagpuyo diha. Ay, sus, la, usan na lang to na ako katukmod. Palid lagi to. Ikaw ding, Kang gawin bata. ikaw ding, basiganahan kang musod pagka hadidiro dito. Opo, di ay, among mi ako nimo. Ano yun eh? Hindi ka, kwarta na. Inay, di ko. Kibaw ka? Ano naman? Ikaw na dito. Mahadlo kong tanaw ng karaang bahay, ay. Mundong na ginapuyo di nga dili gyud ingon nato. Sabi di ay, tuong. Ingo na ta. Inyo na ta? Arong isulti oy, dili mo na to. Kuya, sini mo lang mo kung ano lang. Pero ikaw ba, ding. Ikaw sige ang multo-multo ni mo oy. Tuom ka na multo oy. Basta di lang na makiksukmagay na ako, okay na na. Gawas pala. Dako kayo siya isuldo na ako oy. Ano kung matunis lain ba? La, sige na, sabat ya ding. Sige na la, sagot na lang ba? Mo-sideline na lang ko pang libis ba nga tisa ba? Sige na la. Ayo. Loin mo. Woohoo! Lo! Ayo, kayo balik ka. Hello. Ikaw balo ba? Hulbaan ko nimo oy. Mahimog mo hangyo nimo lo. Ano sa man ha? Di lang ka mo, ingo kalit ba? Di lang ko nimo pakuyawan ba? Wa di ay mausap ang imong huna-huna. Ha? Pagmamit? Ay, walo oy. Mas importante ang kwarta kaysa kauwaw o sa kahadlok, di ba lo? Gawas pa, birthday na ako lo. Ano lang ba, may kapuno ko. Gasto-gasto ba? Aw, lo, bayaran ba dahil ko nimo? Kung gusto ka, may murasab ko, tingmo na ako, matag 15. Ay, ayaw lang naging silo. Kuan, okay na nang inadlaw na lang. Kadaanin ako ba? Humana ko libyo. Bayad lang dahil ka. Okay na. Kung mao'y mong gusto, sige. Aso dito sa bahay, kay may buhaton pa ko sa loyo. Na sa ilawom sa hagdanan, makita mo ang mubo nga putahan. Mubo. Na ariha sa sud ang mga silhig. Silhig. Lampaso o mga Lampaso. trapo. Trapo. Okay. Ako na'y bahala, lo. Sige. Ari, ora ko sa loyo. Sige, lo. Ay, kuutan sa dininti ko hanga. Busod na ko, eh. DXDC. Ayo! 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 Ay, kaysa nas ay lo imong gipangitan. Oy, Alol. Ikaw mo din, Alol. Ayaw balaban nila imong kinultihan. Wala. Yati kang bataa ka. Wala. Oo, nanananday. Ngami lang ta. Oh, nagatod ko ning duha ka buk. Binuhing bisayang manok na kulula. Ipahihaw na ning tinayla, ha? Oh, na. Daghan doon ay maghikay karong gabi eh. Ako man na, dadas mama ni mo ha. Kapoy dato, hindi ko dato niya eh. Ikaw na gusto mo laag. Wala. To. Magaan magod ni mong bay nga tisa ba? Bising kita na gusto na dito nga di magdugay ha. Oo, wala. Basi magdugay tuloy kay mangnipti mo matutog ti box bay. Oops! Naarade mo diha, ha? Silhig, lampaso. Naarade mo. Kuha ko sabi. Ngiob man din yung sozil ng bay. Okay. Ngit-ngit man. Di ba kamusiga mga suga din no? Nagsalig naman lang kahayag sa gawas lulo ilmo. Kining sala lang na ako unahon. Ito napita. At to ko magsugod dito. Murag kusina dito da. Naalihan na ng taas ng divider. Ha? Ay! Hala! Lo? Lo? Lo, sa to, Lo? Nainabawak, Lo? Nakadihas kusina, Lo? Kasulti mo diyas ko siya. Hala! Lo, gi ka na gawas? Binako, ikin na tikaw-tikaw diya sa... Kusina ba ng luyuan ng taas sa divider, Lo? Kusina ka na. Dali.
Ako na kang isuroy sa palimot ni Baya. Mao ni din ang kusina. Dako man sa di kayo yung kusina din nila, no? Taga din kabain na itinay. Kuan, taga syudad yun, Milo. Dito ko mataw sa syudad. Pero namatay akong mama o papa sa bata pa ko. Mao nga, ako lula na lang napadako na ako. Lo, kisgot man tag mama magpapa. May huot na akong dughanda. Kailak ko noong kuda, lo. Nga dughanda, huot man. Lo, anong gitutukan man ko nimo? Kuan. Ang imong nao. Kay nga naman ako naong, lo. Nay, buling? Ay, dali naman yung kumagkabulingit, lo. Kay kiat man ko. Ayaw pala bigiat. Kay, wa ni mabagay sa imong naong. Bagay-bagay, dahil na, lo. Kinilo, hapit naman kumahuman sa trabaho sala. Mahimog mo advance. Ano sa advance? Kuan ba ka ng advance ba? Bayad sa kong trabaho din ba? Una-una. Kuan mong gudlo. Nasultihan naman tika birthday na ko, Rulo. Karon ka mag-birthday? Lo. Karon. November 2. Mao gini ko, ani ko na tao. Nagkalag. Mao ba? Ato niya tas bahay, lo, ha? Karong gabi, Panihapon lang ba? Ako lang tanaw. Uy, ayaw tanawa, lo. Lakaw, gyud. Narbita na sa among atbang, ang bay. Pilara may lakang ni mo diha. Sige na, lo. Kita rabe silingan kay dinhi. May na magkasuod sa bug akong lola. Parisod na pa mo. Bitaw, joke na bitaw, lo. Tambong sa kong birthday, lo, ha? Pila na ba yung edad mo karon ha? 18 na, lo. Nya, high school pa. Nasakit manggod ko. Mao nga, nagsige kong undang. Mao ba? Sige na, lo, ha? Ato gyud sa bahay karong gabi, ha? Dali mo, oy! Hindi na kayo makatahan, oy! Sige na! Ding, kanta na, ding! Ako may birthday ron! Sige, tanaw na humba, oy! Happy birthday, Tinday! Happy birthday, Tinday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Tinday! Thank you! Thank you! Nga ano ta na? Tinay, akong galon mo. Akong galon mo. Nga ta, oy! Daging pants! Wag yung pusta! Pero ganahan ka ni Ding. Ana, Ikaw ba, way putos-putos, ay, way trilling. tanam ko na putuso. Putos plastic! Mau gani. Badya, ay! Happy birthday, Tinay! Ginuko! Ala, uy! Ikaw ba, isilim, dagding, uy! Ikaw ba, sigasigarin mong mata diya, uy! Lo, dali, lo! Salamat nga ninyo ka! La! Nes, lulo, ilmo! Tagian ng bahay sangat, bahay nga tisa, la! Alila! Awa. Well naman yung gabi, sir. Ikaw ka lang kong Elmo. Tawag lang sa kong paseng. Sige, lala, tuktok mo diya, ha? Mga una tayo, mag-disco meron! No permission, did I mention? Don't pay him any attention. Dali na, Ding! Sayo na, Ding! Ali, Ding! Saan mo taong ka tinay? Ako may basayaw mo. Di pala sayaw niya. Okay. Ha? Sayaw ka Ulit, pares, kita kami na kuyo kini. Mag-biya. Day, kamu na ipares din niya to ni, uy! Kami na sinanding! Nay! Good night! Night, amping! Happy birthday, Tinay. Ha? Uy, sige balik-balik, happy birthday, uy! Thank you, BFF! Uy, kamo, panalang ka na diya, tinay, kay gabi na kaya. La, gikapoy mong kula. Daw, katog na lang dito. Nalahako na lamang hipos din, eh. Ding, bye-bye, Ding! Alis ako, Nay. Bye-bye. Sige! Thank you! Ulal. Alis ako, ulal. May balihon ako ba? Ikaw, gusto sa yung bata, Uy, sampalong gunas na Ding, uy! Natawa mo na utok-tutok. La, the best yun pala. Ulu-uluhan na siya ko. Inuwi bitaw. Sige la. Nya to kula. Kapoy man. Anong naamag ka na sa sopa? Ay, duka kay la. Oy, ani na lang ko. Uy, tinay, 18 ka na ha. Hindi ka na magbinata. Uy, tinay. Kagaw ni bata. Binuwangan na matutuin yung bata. Ay, bata na, tinay. Bansay sa kwata, Hay! Sabi, kainit ko din yung bata, Uy, tinay.
Yelagtan man ka! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mangsumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. No, yanasap siya. Yanasap kong ikantahan. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Tuwi daw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man, ayaw pagbuot. DXDC Taha. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutan sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Anong naamag ka na sa sopa? Ay, duka na kay Uy, ani na lang ko. O, tinay, 18 ka na, halo ka na magbinata. O, tinay. Ang bata, yung binuwangan na matutuin yung bata, ay, bata na tinay. Oh, huy, bagay na pata, oh. Hey! Sabi, kainit doon din yung bata, ah. O, tinay, yelagtan man ka. Sabi na, Gamay ra ni Lola, uy. gamay, hilagat. Dapat na gamay ako, ba? O, nagamay na ingat pagkaayaw ka. Diha ka na hakay. Magkuha ko o ganito bin o suka. Sama na suka, uy. Oh. Imo ko sukaan. Kapinin na lang ng sibuyas ng isda la. Pinilaw lang labas. So, hanggang doon mata, ayaw pagbuot. Ayaw pagbuot. Ako'y nahibaon sa pagpaos-os. Kainit mong lawas. Oh, katahog na. Di na kayo nagtagi mong agtang akong gitapuhan ng suka. La, Oh. sa sunod ba? Butangin na lang nag-asin ng suka, ha? Timplado sa... Hilab na! Ikaw na! Gihapon tayo tabi sa nung nagkalisod ka na! Sila kataw na! O na ugma, limpyohin ang imong kwarto ha, kaya mo rin gipuyan naman ng gilaga. Best friend na nako lang, ilaga la. Hilab na, oy! Ikaw mo rin nagdeliryoan ng imong ilan at tingali. Kuya, Ato oy. na lang ko, ato ko sa matog. Hila. Good night, love you. Pagkatog na ya. Ay, kapuya, oy. Paitay ni hilantan ta. Dinta kakiat. Uy, hilanat, pahawa na. Hala, sa maning dapita. Nakanindot sa garden. Sakit sa mga buwak. Kahumot. May mga rosas. Kalapan sa garden. Mas may naa sa unahan. Isa tuwa sa babae. Nagagas ng tubig ang gibit na katibod. Kakwapa sa bahay, oy. Hoy! Kasi mo nga! Unsa to? May nagsabi sa kungat? O di ba na kungat? Ha? Bayon sa lalaki ka na nas gawa sa garden? Nagbalog siya sila sa punuan sa kahoy. Hoy! Kinsa man ka? Gawas din ako, Christina. Asa mo kong kawas? Gawas di anang hindi. Kay dili ko makaduol ninyo. Aha? Ikaw li ari diri. Ganahan magpabili sa garden. Ang mga buwag. Dili. Abay. Ang mga buwag. Nalaya. Ayaw! Ay! Ayaw mo kalaya, mga buwag. Ang rusas. Nalaya. Ayaw mo kalaya. Ayaw! Ayaw! Hoy! Nautamad ka! Ngano ka? Ano may singgat lang ka? Magpapaak na kang ilaga! Ano na mo na na? Kahit magong ka manghipos, hindi mong kwarto! Hain na magpinakan mo ilaga! Hala, uy, wahilag ka lang, uy. Nalaya ang mga buwak.
Kung ikaw nagsalimuang naman ka, balagi ko na delivery na salimuang na kaano mo kahilit. Day. Ayaw ikaw o kalimbog dahil hati, nay. Tanawa ko. Tutok. Nalaya ang mga buwak. Ganito, sino kaingon nga nalaya ang mga buwak? Tinay, ayaw ikaw kalimbog dahil kay kiguang ng tao ko, nay. Dali na ko magkasiman mo kung mabuang ka. Kaloy sa mga buwak. Nakailan ako ang tao. Wati ay, lain niyang isulti. Lawat ako mabuang mo, nagdamgo lang ko. Awa! Nagdamgo lang tayo. Ola, oy, ikaw saan ba? Grabe na sa kay ka, oy. Nagdamgo na gani ko. Dito ko sa lapat king garden. Unya, daghang mga buwak. O mga rosas, mga paborito na ako. Unya, nakita na ako lalaki nga nagbarog sa ubos sa labong kay kahoy. Di na ako magkaro yung naong. Unya, isang pit ko niya, Christina. Wala! Kaya magkanantawan niya. Ay, wa ko kaila, oy. Wa mo ko klaro siyang naong. Ay, pastilan mo bata at kawin abig na kung nalisuan ka na mong pag-isip. Grabe ka, bisan mo sa laoy. Natuga ganit adrig. Mata na to, nalisuan na ta. Wa man kay buang sa itong pamilya. Awa, ay! Oo, butog ikaw. Ah? Ikaw na mong sugod. Ay, Katoog nagbalik ang ikaw dayo nagkabuang. Kanlaon pa. Ay, Ola. O, sige na. Pero nga na ng imong mga mata, ha? Ugma, dili o na ka manindag bodbod. Ako na lang unay mamaya. Gawa, eh. Mura magtinuod ako nakita. Mura pumangkan yung makasimot pa ko sa kahumot sa rusas. Ay, matuog na ko, eh. Labara sa Ayag naman di ay buntag na. Ay. Sa man niya sa kuyaanan? Sa man ni? Mga gihay sa layang rusas? Ano man ni? Kikanis pintana? Layang rusas ka din niya sa kuyaanan. Lola! Bodbod! Bodbod mo diha! Init pa! Kasi, Ay! Uy, mo! Nag-abot ba yung taon ta? Naday ka diha! ay, ako nang gihawanan andan, pero ibabaw. Atod, ay, mga imong apo. Ito sa bahay, gilantan. Mao ba? Okay nga naman, matulo ka na tinay. Misaan siya nga maninihig sa gawa sa bahay karong hapon. Sige. Hingna lang siya nga naghuwat niya ang iyang siliganan, ha? Ayaw ka bala ka. Suhulan ako ang imong apo. Naunsa ba di bata? Bisan-unsa na malang trabahoon. Tinay! Tinay! Yuhu! Tinay! Uy! Ding! Uy! Ano niyaman ka? Nay! Nanay ko di mo? Ako na nag-gamay mo pa nga ano eh. Bulan ay, tinay! Tinay! Hmm. Nag-project science ha? O palagi, uy. Kuha pa akong kwarta. Nag-usab. Nag-gaway. Kuha kong award. Yan, saan tama rin nun? Nga niyaman ka, ako'y pangayuan ni mo? Diha. Mga bitawag di kag nay. Damoy! Magtawag sa kuning tatay. Uy, ikaw ba? Kinalang kag kwarta. Ubo na lang ako sa bahay na. Balagat isa ba? Tunga na lang sa kong suhol. Ha? Sigas-sigas mong ilong niya, oy. Dali na. Takasabi akong luluil mo nga manglimpyo ka rin sa ibabaw. Nay! Tinay. Tinay! Hmm. Nay, nakita na ako na ning pera ang bahay eh. Kaya, uy. Ikaw ba? Puti kay kagpuan. Hindi Itlog. ko masaba. Kabadya, uy. Bastos. Kalalaki ni mong buhat, mahadlok ka. Mabagay ko mahadlok diri o, babae ko. Ay, sabat eh. May ikaw, kay babay ka, kay wa kay... O da, lausa ka paon ka ron. Ayo! Ingadlaw! Lil mo! Yuhu! Apil niya, uy! Mangad! Maayaw kayo niya ka na tinay. May kauban ka. Ulo! Ulo! Ding, ding, ding! Iki! Siya bito si Nanding, lo! Dito man siya sa kong birthday gabi eh. O kanang, niya, lagi siya kay mutabang siya panglimpyo din sa inyo. Pero tunga, alam eh. Pangpalit og project lo.
magbabalit og Ay, birthday. sinduko, ay, sinduko. Nahadlo ka na ako, undo. Ah, Ang kahadlok, mo patay mo. halok ka. Sige, Sige, hadok-hadok ka. pagsubod na mo sa iyong pagpalimpyo. Tumog ka to, tinay. Kadungog ba? Mayatap ko no ko. Oh, Kung mahadlok ko. mao na. Iya kong imadlandaan. Mamatay ko no ko. Mao na na. Labya, oy. Tanaw na ko, oy. Magkaihidyo ka ng kabuang ni mo. O, ini mo, oy. Dali na, manilip na tas layo na. Dali, dali. Day! Papalitan akong kamay o bugas pilit. Oy, Lola, yan ay ikaw na yung namalit. Nagtinapo lang imong apo. Nagilang tan si Tinay dayoy. Oh, mani nga ako na lang ang nanginda. Uy, Lola, badlungan ng imong apo, uy. Ha? Kung ano man daay bilya, usap man daay gibuhat na Tinay. No, gusto ko na siya mangupya, uy. Unya, no, manikas pag yun na siya sa exam. Sa? Gibuhat ang Tinay? Oo, uy. Unya la, igat pa yun na siya. Mag-una-una pa yun sa mga lalaki. Labi na ni Tony. Ha? Patumboy-tumboy lang na siya lihok, pero igat man ang apo ni mo, uy. Kinsa man na stone eh. Anak ko din ang bining. Mau ba? Siyaon ka ng apo ni mo lang ay. Abi kay suon na ni Tony, mag-una-una sad siya. O karulan ning bata. Salamat sa mapagsultin ako day ha. Hala, pasti landing. Hay, kadeng! Ngano na magkadagbalog diha? Oy, ari dire, sigadlok-hadlok diha, oy. Tinay. Awa, oh, dagang kay bunga kay Mito. Uy, tinay. Hmm. Panilig na diya, uy. Sige, nagkakangadahan nga diya. Pero mga mga tadayon, saan ka? Ding, ding. Tanawa, daging kay bunga kay Mito, oh. Ang laki ka, kita ko ka po yan. Uy, yung mga damit, oh. Ay, nalata ni uban ba? Sayang nga ano ding, oy. Lami ang ibaligyan na, oy. Sayangan ka? Oh, Suyo pa. Suyo Sabi oy, kwarta naman na, dako kinaghalin. Ibaw ko, uy. Ginapanip yun, pero mga mga tadayon. Tay pa mo kunahon na sa ko. Gusto ko maligyan kami. Kinuha ko ni mo. Ikaw ba? Kuna ta No. mo? Lo, pwede mamo po ko. Tunga lang tas halin. Sige, Ah, amo po. Kaya mo Pero pagpantay ha, naay karaang at abay sa tungot ha. ha? Para ang atabay. Ah, yes! Ding! Kwarta na, Ding! Kwarta na! Kadit kay dali. Eh, pati akin. Uy, tinay. Ari ko, Ding. Dagbay ni mo. Mahugali ka na. Adya, sus! Pabul kayo, kay doon lagi stabay kay Mito. Adya, Uy, uy. Ano itong tumo ka ng babas at abay, ha? ari ko agi diri, oy. Na diri, sanga, oh. Inay! Inay! Lo! Tapang lo! Si Inay! Luhog sa tabay! Lo! Mo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects.